Mayong hapon, Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Sawa paghihapoy preno nga pagsaka sa presyo sa lana, musabot pa kini sunod semana kay posibleng ana-ana sa halos 150 pesos ang kada litro sa diesel. Samtang presyo sa gasolina, muusbaw-sab. Sumala sa usa ka oil industry source, base sa trading sa miaging upat ka adlaw, posibleng mosaka og 11 ngadto sa 12 pesos ang kada litro sa diesel, samtang walay paglihok o muusbaw sa 3 pesos kada litro ang gasolina. Tungod niini posibleng waabot sa halos 150 pesos na ang kada litro sa diesel ug kapin 115 sa kada litro sa gasolina. Una nang gibutyag ni Pangulong Bongbong Marcos nga bastante ang supply sa krudo sa nasod hangtod June 30 karong tuiga ug nagpadayon ang pagpangita niini og supply. Samtang miabot sa Pilipinas kagahapon ang usa ka barko nga nagkarga og kapin 700,000 barrels sa Russian crude oil nga giyong gipalit sa usa ka oil company. March 24 dihang gideklara sa Pangulo ang State of National Energy Emergency tungod sa krisis sa Middle East.